Bisan pa man og ang imong gusto wala nahitabo sa imong kinabuhi, dili ta angay mabalaka kay naay buhaton ang Ginoo. Ang Ginoo bisan unsa nga time kaya niya mulihok. Yes, bisan unsa nga time kaya bag-on sa Ginoo ang imong sitwasyon. Yes, bisan gamay na lang kaayo ang time pero kaya niya na bag-uhon, kaya niya i-turn around ang mga situations para sa iyang anak. Basta nakita niya sa imong kasing-kasing nga nisalig ka sa iyaha sa tibuok nimong kasing-kasing. Pag nakita ni God that you are trusting Him with all your heart, naagi siya buhaton nga milagro sa imong life. Muna ang pinaka-importante nga ibutang nimo ang imong pagsalig sa Ginoo. Wala kay laing saligan kundi si God lang. Yes, only God. Si God lang ang makatabang sa imuha. Si God lang ang tanan. God is everything. God is the source of everything.